Datang mga Katoliko sa panahon sa gitawag og panahon sa Pasko. Kaya actually magsugod man gud sa tuwa sa Pilipinas ang panahon sa Pasko from September pa. August pa gani naa na gani. August to gitawag og September sa tibuok kalibutan ang Pilipinas lamang ang naa siya gitawag og long celebration, na siya pre-celebration, post-celebration mahitungod sa gitawag og Pasko. So kita man ang kung sa kuan pa ba grabe ka devoted kung baga sa ato ang gitawag og pagtuo. Nya naandan pud nato na atay mga Christmas parties, na atay tawag ini mga exchanging of gifts. So asa man nato nagikuha kanang moong gitawag og mga tradisyon na. Actually, ang ato ang basis ana is number one, biblical. Ngano man tungod kay ang pinakaunang ni offer manggod, ang pinakaunang ni offer og gift sa tao mao ang Dios. Ngano man kinakit-an man sa Dios nga ang tao gitawag og nailalom or naulipon sa gitawag og kasalanan. Ug tungod ni ana, tungod sa pagkaulipon sa tao ni anang maong kasalanan, kinahanglan kining luwason. Ngano man kay wa na may grasya ang tao. So mo na ang Dios mi offer siya og tawag ining gift og kana nga gift, kana nga gasa grasya nga gitawag og makasantos aron ang kalag sa tao mahiuli ngadto sa iyang relasyon. Ug wala na siya impediment kung baga, wala na siya babag nga makasulod ang makig-uban siya ngadto sa ato ang labang makagagahom. So mao na ang pinakaunang mihatag og gift mao ang ato ang Ginoo. Mabatong ato ang basahon ang balaang kasulatan, St. John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that He gave us His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not perish but have eternal life. Tungod sa gugma sa Dios sa kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa nga motuo makabaton og kinabuhing walay katapusan. So, buti pasabot, ang Dios mismo ang unang ni offer og gift ngadto sa gitawag og tawo. Pero wala siya gihulat nga balos nga tagaan pud nato siya og gift. Ang gihulat lang niya kanato nga ato siyang higugmaon, ato siyang sundon, ato apod siyang gitawag og simbahon. Nga naman kimo man ang three divine purposes nga diin ang tao nag-exist aning kalibutan na. So ang pag-offer og gift, ang pag-offer og grasya, ang paghatag og grasya sa Dios dinhi ka gitawag og kanato, paghatag kana og pahimangno nga kita pud usab ato ang buhaton ang ato ang purpose aning kalibutan na. Ngano man kay sige tagdawat aning ato ang kinabuhi, sige tagdawat ni anang moong grasya pero wala ganita mibalik or kung sa kwan pa kung nahulog siya nga konsuelo ba. Ato ang konsuelo ngadto sa Dios nga mihatag mitahan siyang kinabuhi, mitahan siyang gasa dinhi nato aron kita mabuhi sa iyang gitawag og atubangan. In what way? Katong sundo nato tong three divine purposes. Pinakauna higugmaon nato ang Dios. Ngano man kay ang tao-tao nya wa ta mahigugma sa Dios ay gusto na bin na nga klase nga gitawag og pagkatao. So, mo di pinakauna ato ang higugmaon ang gitawag og Dios. Number two, kinahanglan nato simbahon ang Dios. Muna ang tao nga wa na simba-simba sa atubangan sa Dios di na tao. Ngano man kay wa niya gibuhat ang rason ngano nag-exist siya niining maong gitawag og kinabuhia. Number three, sundo nato ang Dios. Kana nga butang is dali ra kay naton isulti pero lisod nang gitawag og buhaton ngano man kay ang tao tungod sa sala na atay gitawag og mga weaknesses mo nang butangan nato og word nga paningkamot ngano man kay every now and then nga madagma ta na atay kahigayon nang mutindog og musunod sa iyang gitawag og kabubuton. Muna mga higalag mga igsoon ato ang tawag ining himuon ang ato ang kaugalingon nga atubangan sa Dios ang ngayan sa grasya nga iyang gihatag din nato aron kita mismo ang ngayan usab nga makaambit sa iyang gisaad nato nga mao ang kinabuhing walay katapusan.